Hi mga kaisinyan Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel ug karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Ug karon mga kaisinyan Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Just call me Farah. Farah niya, dili Farah nimo. Char. I am now 26 years old, taga somewhere in Mindanao. I was 16 years old that time, graduating and no boyfriend since birth when I met the man who broke my heart. Call him Kirby. Manila guy, 5'9" tall, dancer, can sing, and 21 siya that time. Yes, Tagalog ni siya kay gikan sa Manila, and first time niya nga nagbakasyon sa among lugar. Mga 7 PM na jud to, first nako siya nakitaan sa dalan padulong sa sentro. Nakalabay man ko sa ilaha kay na ako'y paliton. Natoy tulo ka lalaki ato nga time nga nag-standby and he's one of them. Niya na tong duha ka lalaki. Farah, ila-ila daw mo. Dinaay mga nag-ayi. Nakalingi ko gahat sila, but I just smiled at them. Og nagpadayon sa akong lakaw. Wala rapod sa kuha, kayo nahunaan ako, kadaghang babae sa mua. Ako gyud. And pagbalik na ko, niya na napod sila. Nga Farah, regards daw si Kirby sa imo. Dayo na apoy laing miingon nga, Farah, ila-ila sa damo ba? Pero may katawar ako ug ako silang gingnan nga saba raw. Og nagdali-dali kog uli sa mua. Kay naulaw na pod ko. What is innocent ang tagaw? Second na ko nga nakita siya is nasaag siya sa mua kay nagpalit og load kay lagi loader man ko before. Pero di ay kay nangutaan na siya sa iyang mga kauban atong una kung asa amoa. Nahibong ko kay naay mi text sa loader na ko nga SIM. Mingon og hi, gitubag po na ako kinsa ni. Ni reply siya nga ako to, yung kabibili lang ng load. Nana ko'y gats nga si Kirby yun kay wala may laing ni palit ato. Siya raman og Tagalog man ang tineksan. So siya judi ay. Ako na lang siyang gitagaan sa kong own number kay lain kaayo nga sa loader siya magsigi og text. Didto mi gasugod nga nagka-close. Sige na siya og balik-balik sa mua. Pasumangil rag load og palit-palit. Naaman sad may tindahan before. Ako ang loader nga way permi load sa kong own cellphone. Mo nang si Kirby mo ato gina sa mua, mo palit siya load permi para sa kuha. Para daw makareply ko niya. 50 pesos every other day. Asa pa ka na nakoy load, naa pa ko'y permi nga halin. Ug ako siyang gingnan, nga ito lang bang pinupunta mo dito? Para loadan ako. Ug may katawa ko. May tubag siya, nga oo. Kasama na doon ang makita ka. Ako nga naay pagka-abnormal, may katawa lang jud ko. Maglagot siya nako kay katawan ra daw nako siya, nga seryoso man daw lagi siya. Dili man ako siya crush at first, pero sa sige niyag balik-balik sa mua, murag lahi naman akong feelings. Mao na ba ni ang love? Char. Until nanguyab na yun siya sa kuha. And then in person, jud, I said yes. He hugged me tight. I really felt that he's genuinely happy nga kami na. And he said, mine. Mine daw ang among endearment. Always sad ko niyag kantahan og mine. Katabi taong sa una nga kanta, katong nairap. Kiligon sab intawon ko bisag kantara. Tungod manggudpod sa lyrics. Kanaliging first time ta nga kiligon
ug ma-in love. Mahal kita simula pa nung una. Sana'y mahal mo rin ako. Dahil ikaw ay nagsilbing pag-asa at naging ilaw sa aking mundo. Not so sure about the lyrics but something like that. Then the rap thing. Our relationship went well for 6 months. Never been touched, never been kissed. Pero dili gyud mawala ning mga higad sa palibot, no? Naagi magsigig papansin ba? Like, magsigig adto sila ha para lang mapansin. Sumangil rag ang lolo o lola ang tuyo. How pathetic. But we never fought sulod ana nga mga bulan. Bisag na ay mga higad. Kay wala man siya pake atong mga bayhana. Pakauwaw lang jud tong bayhana oy. Abi niyag patulan siya sa akong uyab. Sila ang una niyang nakita, pero ako yung mahal. I never thought nga magkagusto si Kirby sa kuha, kaya ako ang type of girl na dili jud ideal sa mga lalaki, bisag gwapa og sexy. Hilumon na, maulawon pa. Dili jud ko motingog og dili unahan, kay maulaw ko. Dili sad ko hilig og laag, dili ko kabalo makisabay. School, balay ra gyud na. Basta, overall, para sa kuha, boring kay ko nga pagkababae. Tungod sa kuha, sige ka-extend ang pagstay ni Kirby sa mua. Dili na siya ganahan mo uli, kay mingawon daw siya sa kuha. Naabot gyud og 6 months na dapat 1 or 2 months lang siya diadto. Pero kailangan naman gyud niya mo uli kay sobra-sobra na iyahang pagstay. Dayon sige na pud siya nga gipangita sa iyang parents. Pero before the day sa iyahang paglarga, gipaadto ko niya sila ha. Umiyana siya. Sige na mine, may ibibigay ako sa'yo. Remembrance ko sa'yo. So miadto jud pud ko. Niana ko. Nga andito na ako. Asa na yung remembrance na sinasabi mo sa akin? Nilakaw siya og naa siya gikuha sa iyang kwarto. Pants na green iyahang gyatag sa kuha. Akuan na daw kay wala man daw to niya nasuot. Nahimot ko pero na-appreciate na ako iyang gyatag. Maya na siya, nga sukdon daw na ako kay gusto siya makakita nga sulob na ako. Pero mi-insist ko nga dili ra kay mauwaw ko. And by the way until now, naragyapon na ako ang pants na iyang gyatag sa kuha. Wala to na ako masuot yun kay pagsukod pa lang nako perting luaga og taas ra yun sa kuha. Wala niya hunahunaa nga taas kay siya kasway kay taas siya nga tao. Din pagkaugma na, ako siyang gihatod sa sakayan. Nasakitan ko kay mobalik na siya sa Manila. An malayo na siya sa kuha. Mingawon ko niya kay naanad na ko. Pero kailangan na kong dawaton nga LDR na yun me. Pero never ko nihila katoy. Sabi pa lang, okay ra ba yun unta among relasyon bisag LDR ni Kirby? Dili yun siya makalimot sa ako pag-update, pagtawag sa ako permi. Hangtod sa niabot ang time nga nawala og kalit among communication. I don't know why og nakalimot na ko sa reason. Nakurat na lang ko pagkabalo nga na siya uyablain. Ang babae kay magsigi og text na ako. Feeling close, nagpaila pa siya siya hangalan. Magsigi po og pangutana kung pila mi commands ni Kirby. Kung asa mi nagkaila, and etc. Ihapong gi-share sa kuha kung di sa sila nakita, kano sa sila nagkauyab, and etc. Pero wow ha, wala ra bigud may saktong breakup ni Kirby kay nawala ra among communication o kalit. Narabigid ko'y crush kay nako sa una nga nung yab nako pero wala yun nako sugta kay tungod kang Kirby. Bisag layo may kay seryoso gihapon ko niya. Siyempre, first time good kunuhay makauyab. Gingnan good ko sa kong crush nga, nakasure ka nga magtinarong siya dito. Basin makuyab siya dito og lain kay layo mo. Sugta na lang ko Fara. Pero wala na ko gimain iyahang gipangingon.
Ako siyang gibastad because of Kirby pero nahitabo gyud tanan na akong gikadlukan. Nag-live-in na gyud ay sila at nagka-baby na. Hangtod I lost all my contacts sila. Sorry. Kaplaks nga sorry. Maore gyoy na ingon ni Kirby sa kuha. Sakit kaayo kay first love nako siya og first heartbreak. Because of what happened, mahadlok na ko mosulod sa relasyon pag-utro. Nahadlok na ko sa posibilidad nga mautro na sad ang nahitabo sa mua ni Kirby. Muhasa ko, masakitan na sad ko. Daghang nanguyab nako pero gipang bastard nako tananoy. Dili pa ko ready sa consequences. Modyo na ang naasa kong mindset before. That's why I remained single for 4 years. Niwala ko'y naka-fling bisag usa until ni-graduate na ko og college. Kay di ko gusto maabot ang time na ma-fall ko sa mga ma-fling na ko tapos masakitan na ko in the end. Gusto na ko, kung makauyab ko, gusto na ko, nga kung makauyab ko otro, is soon to be my husband na. Right man, in the right time. Not until I met this guy. Let's call him Bryce. He's 2 years older than me. Guwapo to be honest. Half Lebanese. Tall, buutan, responsable, ma-effort, tag-iya og gym, and most especially, no girlfriend since birth. In short, jackpot. I met him at the gym he owned. Ga-gym man akong cousin dito aniyang gipakita kang Bryce sa kumpik. Dito siya nakailas sa kuha. Then sige na dayon siya ask sa kong cousin about me. Andito niya nahibaloan tanan akong past og nganong di nako ganahan maguyab-uyab. To cut the story short, sige naman hinuon siya og papansin. O gusto niya kay manguyab siya sa kuha. Sige siya adto sa kuang workplace. Sige hagad og date and etc. Wasad ko magtuo nga makaangay siya nako kaysa tan-aw nako dili ako ang iyahang ideal girl. Guwapa and sexy man sad ko pero kay lagi boring man ko nga pagkatawo og layo ra kay ko para niya. So para nako dili jud mi bagay. Pero bisan na nga naa na sa iya ang tanang gipangita nako sa lalaki, bonus na iyahang pagagwapo. Ako Japon siyang ginataboy kay mahadlok lagi ko kay na-trauma nako sa nahitabo nako before sa akong first love. Naasa kong unahuna nga daghan ra ba ang gagukod ani nya basin masakitan na sad ko kung matintal ni siya sa mga bigaon. Kay na moingon ra ba ning mga boys nga laki ra ko. Bitaw, that's why I even told him nga kapuyon ra siya nako. Mapulan ra siya nako but I was wrong. Porsigido jud kaayo si Bryce to have me. Iyahag yung ginapromise sa kuha og sa akong parents nga lahi ra yun siya sa kuang ex. Kaya akong first impression jud sa iyaha kay playboy, which is kabaliktaran di ay kaayo kay no girlfriend since birth. Og wa pod siya gika-fling bisag usa. It's a tie, so it's a yes for me. Pero bisag nanguyab pa siya nako, gipaila-ila na ko niya sa iyang parents. Proud kay siya sa kuha bisan wala pay kami. Happy sad kaayo ilahang parents kay for the first time daw na ay gidala nga girl si Bryce sa iyahang balay og gipaila-ila sila. They really thought nga gay jud si Bryce kay at the age of 23 that time, never pa yun siya nagka-girlfriend. Kay di ay, gusto daw niya nga iyahang first girlfriend kay mahimo na niyang wife. Og kanang sure na siya nga mauna na ang girl nga iyahang dalon sa altar. Og sure na daw siya nako at first glance pa lang daw. Char. Hindi siya na L. Dinmingon iyahang mama, abi na mog dili na mi makakita og apo ani. Then mi smile. Then nangutana iyahang papa nga when will be the wedding. Nasya ko gamay, kagrabe nilang tita oy. Apo man dayon wa pagani nako sug ta iyahang anak.
Ganahan man sa daan na maminaw. Pero mas nasyak ko sa giingon ni Tito. Pero mas nasyak ko sa giingon sa iyang papa. Kaatat ba sadoy? Sana all. Then almost a year sad to siya og in-effort nga moyab sa ko. My parents told me to open my heart again. To love again kay basin daw this time, mag-workout na with Bryce and maoni siya ang right guy for me. Og nakita man sa daw nila how consistent Bryce is to me. Na-feel man sad nako og nakita nako nga worth it si Bryce sa akong gugma. Supportive kaayo akong parents as well as his parents. So ako jud nga gisugot si Bryce for almost a year of courting. Di tandong dugay sa ako aramanggod nga gisure. Lipay kay siya og both parents namo pero nahuna-hunaan na sad nako si Kirby. Ing ato jud iyahang ka-happy pod when I said yes to him. Nabuang nasad ko. Pero wala ko nagpadala sa akong gibati. Always nako nga ginaisip nga lahi ra jud si Bryce kang Kirby. Ug tuod man, we've been in a relationship as girlfriend-boyfriend for 3 years. Niwala mi nag-away ana niya tungod sa babae. He never failed to surprise me almost every day for the past 3 years up to now. Like, I'm the luckiest woman in the world. Wa jud siya nagbag-o bisan minyo nami. Wala jud ko nagmahay that I opened my heart again to this man. Deserving and very worth it. Pero daghan ang nagkagusto ni Bryce ug mao joy maguna-una. Mapa-girls, boys, or gays. Magpapansin dyan na sila or unsa na lang diha kay lagi gwapo man sad gayod si Bryce plus nindot pa yun og lawas kay gym owner lagi. Pero wag yun siya pakialam kay hate niya ng mga una-unahon nga mga babae. She want a decent woman, not host. He always pray it to God kay lagi gusto niya nga mahimo niyang wife kay iyahang first girlfriend. So gusto niya, kanang siya ang mag-first move sa babae. If ever mo beat iyahang heart daw for the girl. And I am very lucky nga that girl is me. Only me. Then after 3 years, he finally proposed to me. Of course, yes yun ko ay. Unsa pa man di ay, naunsa na. Choosy pa ba ko? Kung almost perfect na ako mabana. Bisag si kinsa oy, kung kamoday be, muno pabaday mo. Bitaw, suya god ang mga chismosang kapitbahay. Ikonsyaba niya among parents, friends and relatives para ma-surprise ko. Nag-book yun siya og hotel room and he gathered all of our loved ones to witness his proposal. Perte gyud na kong hilaka ato kay abi nako og sa mga salida ra ni mahitabo. Wattpad or whatever. Pwede man day siya in real life. Plus sa perfect boyfriend pa gyud. Mura gyud kog nag-18 roses ato nga time. Until now, fresh pagihapon kaayo sa kung nahuna ang tanan. How lucky I am to have this man gyud. Thanks God. Wala na namo gipadugay ang mga kasal ni Bryce. Excited naman gani kayo ihang mami og daddy kay para makikita na daw dayon sila silang apo. Then after 4 months, we are officially Mr. and Mrs. na. Para gyuday ko sa iyaha og para pod siya sa kuha. Swerte na gani ko sa kong husband og swerte pagyud kaayo ko sa akong in-laws. Plus, naapajud ko'y supportive nga parents. Karon, 2 years naming kasal but we are 5 years together already kay 3 years man mi nga uyab ni Bryce. And we are expecting our first baby next year. A baby girl. Please, do include me on your prayers to have a safe delivery and healthy baby. P.S. I may be sad before because Kirby and I are over.
yet happy because it happened. Because I have Bryce right now. Love, Farah.